and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Aban, kinsa? Kinsa man ka ang matuod nga mamumuno? O gusto mo pagkahitapuan nga ikaw man ang napasangilan nga mao'y nagpatay? Nga ikay nagpatay sa kaugalingon nimong inahan, ha? Alvin? Ang tinuod, Junis. Usa ako ka seminarista. Ug samtang dito ko sa seminaryo, kanunay ko makadawat og balita nga si nanay, kanunay nga dapatan siyang gikapuyo nga si Noy Carlos. Usa ka adlaw na milong distance na ako sa nanay nga papaulion ko. Kaya dahil sakit siya. Mao to nga nananghid ko nga mapauli ko. Ug tuod man, ila kong gitugutan. Mipauli dayon ko. Ug sa pag-abot na ako sa amo, sa ako pagsud sa among bahay, mao dali akong nakita nga si nanay nagkamang nga may kutsilyo nga nagtaop si Entian. Mao kato nga giduol ko dayon si nanay ug giibot ko ang kutsilyo nga nagtaop si Entian. Apan mo sa pag-abot sa mga pulis ug ako ang ilang nakita nga mo'y nag-ibot sa kutsilyo. Ug wa gid sila motuo nga dili ako ang nagdunggab. Mao tong ako'y napasangindan sa tanan. Mao kato nga napriso gid ko. Ingon diyan ni anak na hitabo. Oo. Perte na akong ampo nga mabuhi lang tas nanay nga gidali og daa sa ospital aron mo'y musulti sa matuod kung si kinsa gid ang midungkab kaniya. Apa nakapsan man gid si nanay siya kinabuhi sa ospital. Kaluoy ko nimo. Ikaw pa hinuon ang napasangilan nga mipatay sa imong inahan. Ang inyo di ay mga silingan. Wa di ay mutabang aron madakpan ang matuod nga kriminal. Nagtuo man gud sila nga nahiubos ko ni nanay. E di magi ko gusto nga magminyo sa ugusab. Pero misupak man si nanay. Mao to mibiya ko sa amo ug misud ko sa seminaryo. Pero sa imong pagtuo, kinsa magid ka ang mipatay sa imong inahan? Ha? Dako nga ko pagtuo. Nga ang gikalib-in ni nanay ang mipatay kaniya. Siya midungkab ni nanay. Kaysa ako ni Pawan. Pero may kuno niyang dapatan ang ako inahan. Kay abubuan si Noy Carlos. Mao nga naning kamot yung ko nga maumpuga ko. Aron ako'y mangunay og sulpad sa mga krimen. Di ko makatugot nga di mabalanggo ang matuod nga kriminal sa kuinahan. Kinahanglan nga mapriso siya. Aron makapahuway ng tarong ang kag sa kuinahan. Andam ka na ba? Hapon na. Busa na. Magdali taron di ko mabtan og gabi isa ko niyang pagbalik din eh. Huwan ko ni mamatod sa ubos. Mubalik pa di ay ka din eh. Oh. Kiniya pa man din nga ako mga gabi. Igo talang kang ihatod sa ubos. Gusto ko naman yung kahangang mo pauli na sa inyo. Unya. Ikaw na lang unyang usa din eh. Inigbalik niyo mo. Oh. Ako na naon niyang usa din eh. Ayaw na lang pagbalik din eh. Uy. Doon na lang sa patag tago god. Basin uga. Masakit ka unya din eh. Simba ko. Unya, ikaw rarabang usaw. Unya pa yun, layo sa tindahan nga kapalitan unya og tampal. Di ko angay nga mutipon sa bagang duot sa katawan, Junis. Pinangita ko sa balakot. Busa kini. Kining dapita ang angay ka na ako, Junis. Kaluoy sa ni mo ay Alvin. Salamat sa imong kalaoy. Igo na nako, Junis, nga mituo ka kanako. Nga di ko sa kamatuon nga dautan. Gikalipay ko na kayo. Kuno pa lang ko'y kabilinggan sa kinabuhi. Mahimuon tag unungan ta ka. Apan may bala magkut ko. Minyo na ko, Alvin. Sige na. Dana, kaya di ko gusto nga magabihan unya og balik din sa atong lipunduhan. Dana, Junis. Ano? Ug sorry kayo. Ngabiyaan ta na ka.
Doon naman ko'y mga mahal sa akong kinabuhi ang nagpaabot sa akong pagbalik. Sige na. Tana. Mugawas ka na dahi ugma din sa ospital. Oh, ma. Di pa ko naman tanimaw ang tugmang adlaw nga mugawas ko. Pero akong gihangyo ang doktor nga nagatiman ako. Nga mugawas ako. O pwede naman ko no. Maong nalipay ko, ma. Magkagawas ka na lang din sa ospital. Apan wa pa gyud igdungog kung asa ang akong anak. Masab na akong rason, ma. Nga gusto na ko magkagawas din eh. Gusto ko mabalik din ang kalagsik sa kong lawas. Aron ako mismo ang mga unay sa pagpangita sa kong asawa. Dito sa dapit. Diyan kami iambusan sa mga taong puganti. Rinan, dili maayo nga magsulo ka lang unya og adto sa maong dapit. Aron pangitaon mo ang nagdagit sa imong asawa. Kinahanglan magpakuyog ka gyud og mga pulis. Bisa kung si paagi ako buhaton, ma. Basta mabawi ko lang ang akong asawa. Gimingaw na ko ni Jonis, ma. Gimingaw na kay ko niya. Ugma na ni makagawas si Rinan sa ospital, de Christy? O, day Laura. Ug sugdan ko na niya ang pagpakikita niya. Aron agnihon ko siya pagbalik na mag-uli mi. Gikamingawan ko na pag-ayo ang mga matamis sa mga adlaw sa mga pinag-uban, day. Pero day, gibuwagan naman kaniya. Makigbalik pa ka siya nimo. Basin og dili na. Day Laura, patay na niyang asawa. Basta kinahanglan makigbalik na siya nako. Kinahanglan gyud, Laura. De Christy, ayaw lang laina sa pagsabot ng isulti nako nimo ha. Kun pananglit, dili na gyud makigbalik nimo si Rinan. Unsao naman lang. Makigbalik siya nako, Laura. Kana ang ipaniguro ko. Way laing makaangko niya gawas lang nako. Basta kinahanglan makigbalik gyud siya. Kinahanglan magkabalik gyud mi. Ug kana ang lihukon ko sa labing madali. Layo na gid ay kaayo taong naabtan no. Kay kanihara ta nga may biya sa atong gipaduhan pero wa pa makita nakita nga bisan payag lang nga atong naagian. Inigluwak na to ang pikas bungtod. Doon na yung mga pipila ka mga payag nga atong maagian. Ug mahimo na gani nga anak ko na ikaw biyaan. Ug ako bubalik na sa gugtunga sa atong gigikanan. Osbon ko. Sorry gud kaayo nga mobiya ni ko nimo. Basta kini lang ang timan Alvin. Mituod ako nga ikaw. O sa kapuutan. Og napasangin na lang sa sao nga wa magbuhat. Pero sa mga mata sa Dios, nakahimo na gikog dakong sa. Nakalapas na ko sa usa sa iyang mga sugo. O kini, mao ang ikalima nga sugo. Ang dili ka magpatay. Tungod kay napatay mo yun ako. Ang duha na ko kung mga kauban nga pugante. Oh, apan nabuhat mo kini tungod sa pagpanalipod mo nako, dili pa. Nga dili ko nila malugos. Oh, hunong na, Janice. Ano? Oh, tanaw ka nang nasa sa may ubos. Kanang nasa ubos, Jutay. Ning atong nahimutang ang tanawa. Kanang dapit sa may tuong bahin sa ubos. Oh, mga pulis. Dagang mga pulis ka na. Naibaw na ko. Kami gihapon ang ilang gipakita. Sige ha. Dinhi na lang ko kutob. Ikaw nilahos dito sa ubos. Alvin, ampo na lang sa mga pulis pagbalik. Maglaay ka na kung ikaw na lang usang mabalik og tunga sa ibabaw. Isaad ko, mutabang ko sa pagsulti sa mga pulis nga dili ka tinuod nga dautan. Nga napasaginlan ka lang sa saha nga wa mo mabuhat. Salamat na lang. Apan wa kay katabang nako. Ug usbon ko. Iampo na lang unya ko. Kibasin mo na lang niya kini ang katapusan tang para kita, Janice. Alvin, Apan sa di pa kita magbuwag-buwag. Sultihan ka.
nga sa hamubo sa atong panag-uban, Janice. Nakakataon ako sa pagkikugma nimo. O gimahal ko ikaw sa hilom, Janice. Dito raon ta sa ibabaw sa atong gipunduhan ko ikaw sultihan ining tanan. Apan di ko makahimo kay bisan usa ko kapugante. Wa pagyapon ko kawadi sa akong paglaom nga mahimo kong usa ka himpit nga pari. Busa tabangi ko, Janice. Tabangi ko kampo nga masulbad ko ang kaso nga ako'y napasanginan. Aron matuman ko ang gipangandoy kong bukasyon. Sige, tarin ako. Sukada, karon pagid ko makatuo. Nga doon na ay tao nga mapilang ko nga usag kapuutan o isa. Og si Alvin, naluoy ko niya. Ano kung siya nga dili makatiwas sa ambisyon niya nga mahimong pa sa kapari. Kung daga pa lang kuron, unungan ka gid ikaw, Alvin. Ang mga palis, murag masaka sila pa ikot dinis ako na imutangan. Naunsaman ko. Kung ako makasabot sa akong kaugalingon. Gihatagan ako ni Alvin sa akong kagawasan. Apa nagakong kasing-kasing. Nawili sa pagbiya niya. Murag ibati ko nga. Nga nagkinahanglan siya ninihikayo na sa akong panawang. Diyos ko, masay buhaton ko. Unsa? Ako na lang sa ambibalik kong tumas sa ibabaw. Apan, ingon sa miluag na akong tugan, man ko matagi kagawasan si Junice. O bahala na ng mga pulis nga mo imudaan niya, paingon sa syudad. Di ko ikaw mahi mga itinir og dugay sa kumakamot, Junice. Itingali pa man og mapunan pang akong sa nga nahimo. Dakong sa nga mahigugmata sa usa ka binuhat nga minyo na. Pusa, angay lang nga mawa ka na sa akong kiliran. Ug tiniglabay sa pigla ka mga adlaw. Hingpit na kong umubiya ining dapita. Umubalik na ko sa Mindanao. Major, huwag magyapoy tao ni Dapita. Huwag kang mutungas po tayo dito sa unahan. Magabiyaan na tao ug balik sa ubos. Sige. Mamalik lang kita sa tugagi. Ug mao lang kini ang katapusan tagpagbalik kay Dapita. Hingpit na nga nagapalayo ang pugante nga may biyag sa usag babae. Nagapalayo na sila. O kung asa, wa kita masayon. Nagduda ko, Major. Nga gilugos o kipatay na nila ang maong babae. Isa gabal kitong babae sa ilang pagpalayo. Gusto ka mo? Okay. Tara. Mamalik kita sa tuagi. Ug mao lang kini ang katapusan tagpagani. Oh, uy. Mikilat og bidugdug ka. Murag mo bundak na ang kusugawan. Sige, tara ka mo. Move! Naabtan ko sa uwanda. Pero, ni anay ko sa akong gipunduhan. Nakasunod na ko ining gamay nga langob. Basta agin ako sa uwan eh. Gusto, buon ko na akong gisulo eh. Mag-ilis ko. Alvin! Oh. Junice? Niya ka? Bibalik ka? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!